ang paglaum ani ana. Ang Hope Channel Philippines usa ka maayong balita alang kanimo sa atong kapanahunan karon. Uban sa mga manasigong tigpasiugda o mga volunteers, ang Hope Channel Philippines magadala kanimog mga positibong programa na sibo sa panginahanglan sa matang sakop sa imong panimalay o sa matang pamilyang Pilipinho. Mga programa mahitungod sa maayong panglawas o sa mga estilo sa panginabuhi nga maghahatag o praktikal ng mga pagtulunan aron kita magkinabuhing himsog o malipayon. Mga programa nga magadala kanimo ngadto sa lain-laing dapit aron imong makita ang kinaiyanhong katahum sa buhilaman sa atong kaugalingong nasod, ang atong hinigugmang Pilipinas, ang mutya sa sidlakan. Mga tulumanon mahitungod sa malipayong panimalay ug mga giya aron kita makabaton og hapsay nga relasyon ngadto sa uban. Mga tulumanon nga makahatag kanimong kalinaw sa imong kahiladman o magatubag sa mga tanghaga nga naghasol sa imong alimpatakan. Mga makalingaw, makadasig o makalipay nga mga programa sa telebisyon na dugay na nimong gihandom alang sa imong kaugalingon o mga sakop sa imong panimalay. Mga programa nga magahatod kanimo ngadto sa karaang kapanahunan sa atong kasaysayan ug magadala kanimo balik nganhining atong modernong kapanahunan duyog sa mga tagna sa balaang kasulatan mahitungod sa mga hitabo ingon nga katumanan. Mga tulumanon nga maghatag kanimo kahigayunan nga mahilambigit sa mga diskusyon nga nagahagit sa malantip nga pagpamalandong mahitungod sa atong kagawasan sa pagsimba sumala sa kahayag nga atong nasabtan. Mga mabulukong tulumanon sa musika ug mga awit sa pagdayeg sa atong gamahanang Dios nga makapabuhi sa atong kalag. Hope Channel, imong kauban sa pagdalag paglaom sa mga nangaluya, nangitnitan ug nahisalaag. Himo ang tipik ang imong kaugalingon ning bulahang buluhaton nga magadalag positibong kausaban sa kinabuhi sa uban. Duawa ang atong website sa www.hopetvph.com o kaha konsultaha ang pastor sa imong iglesia sa dugang pamaagi sa pakingbahin niining maong buluhaton. Hope Channel, atong suportahan. Ibutang ang Ebanghelyo sa kaluwasan diha sa kahanginan. Ipaabot kini sa tanang katawhan, matag sakop tumatanaw ug tigpaminaw atong kauban.